patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Atod namang pinakadagkog pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Teko Campo. Sheila Vergara Rubio, live gikan sa GMA Davao Complex. Real Soroche, live gikan dini sa Malaybalay City, Bukidnon. Padayon ang investigasyon sa pagkahagsa sa chopper sa Philippine Air Force sa impasugong Bukidnon. Diin 7 ka mga sakay niini, pulos patay. Ania ang detalye. Dili ta mo ilabot ana. Ayaw mo ba? Dili ta mo ilabot, ana. Ayaw, ayaw kay. Okay rin na pay buhi. Kung naay buhi, okay ra. Kuha kini sa crash site. Pipila lamang kaminuto human nahagsa ang UH-1H helicopter sa Philippine Air Force sa Bukirumbahin sa Barangay Bulunay, Impasugong Bukidnon, bandang alas 2 Sabado sa hapon. Maghatod lang unta og supply ang chopper sa mga tropa sa 8th Infantry Battalion nga nakabase sa mong lungsod. Patay tanan ang 7 nga sakay niini. Magkantak sila ng resupply operations. Bale yesterday around 2:20 in the afternoon, nagkaroon ng unfortunate incident. Nag-crash landing tong isa ka UH-1H natin. At nagkaroon tayo ng 7 casualties, 4 Air Force personnel and 3 Philippine Army personnel. Sumala sa mga saksi, nakita kuno nilang gaaso ang likod nga bahin sa chopper ug nagtuyok-tuyok una kininhagsa duol sa balay sa usa ka residente. Pag-abot diri doon sa basakan, pag-aso sampot. Pag-aso sampot. Eh, napalong siya. Pagpalong niya, yung mata, bantay pa kay Murag, diri mas to, kapaingon, diri sa. Diri pa dulong yun. Street di sa daan yun. Pagkapalong niya, hindi naman siya, no? Tayo dito. Nagaw na yung ulo. Pagkahagsa sa chopper, unang miresponde, mao matrabahante sa usa ka construction site sa lugar. Pagkita na mo diyan niluya og ang iyang sabad ni kalit og hinay. Mo to pagkita na mo nga ni hunong na magid ang sabad, dito nakahulog na naayan nanagan dito. Ni namasin mi nga basin nga makatabang pud mi. Paabot na dito wala naman na nabilin nga buhi sa mga sakro. Dako ang pagtuo sa ilang mga kaubanan nga gilikayan sa mga piloto nga mahagsa dinhi sa komunidad busa didto kini sa unahan nga bahin nahagsa sa may kakahuyan apan 7 kanila ang patay. Giila ang mga biktima nga sila Lieutenant Colonel Arnie Arroyo, Second Lieutenant Mark Anthony Kaabay, Sergeant Mervin Bersabe, Airman Stephen Agarado, Pulos Air Force personnel, Sergeant Julio Salvado, ug Kaa Jamil Sugalang, ug Kaa Jerry Ayukdo sa Philippine Army. Ang mga kabanay ni Kaa Sugalang, dili madawat ang kalit nga pagkamatay niini. Buutan kuno si Kaa Sugalang ug matinud-anon sa serbisyo. Matanan naman nagsumrag, kana siya ang pinaka-sud gyud siyang mama, sir. Yung mama na sakit sa kasing-kasing, sir ba? Kanang buutan po siya nga pagkaigagaw, sir. Then, kuan po siya sa iyang mga pag-umangkon kay ako mang igagaw kay
kuan pod misuod pod mi atong iyang suon ba iyang magulang. Then supported kay na sa iyang ginikanan. Mi pasalig hinuon ang kasundaluhan nga ilang tabangan ang nahibiling kabanay sa mga biktima. All AFP personnel including our CAFGUs. So meron tayong death benefits, funeral services, transportation, hanggang sa burial assistance. Hindi pa babayaran? No. Ang motto namin, we leave no man behind. Sa kasamtangan, nagpadayon pa ang investigasyon sa Philippine Air Force sa hinungdan kung anong nagka-engine trouble ang maong UH-1H number 517 helicopter. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Mga sundalo namatay atol sa ambush sa Puona, Piagapo, Lanao del Norte, giuli na ngadto silang banay. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril! Yes, Tek, gihaya karon sulod sa kampo sa kasundaluhan ang tulo ka namatayng sundalo. Hustisya ang buot maangkon karon sa otoridad ingon man sa ilang mga banay. Nagpahigayon og misa ang mga kasundaluhan sulod sa kampo sa 2nd Mechanized Infantry Brigade sa Iligan City alang sa tulo ka mga sundalo nga biktima sa pagpang-ambush sa Puona, Piagapo, Lanao del Norte niadtong January 14 sa buntag. Ang mga sundalong namatay na ilang sila Corporal Albert Saura, Corporal Brian Binayog o Private First Class Albert Soriano, kinsa mga miyembro sa 43rd Company 4th Mechanized Battalion Armored Division Philippine Army. Ana sa haya sa mga biktima ang ilahang mga kaubanang sundalo, mga banay o mga suod nga higala. Sigon ni Lieutenant Domingo Dulay Jr., Battalion Commander sa 4th Mechanized Battalion Armored Division, nga gikan kuno og pasa og sal-e ng mga biktima ug padulong kuno mamalengke diyang gipaarakan sila sa mga gituang membro sa Dawla Islamiya. Ikasubo sa opisyal ang nahitabo, labi pa nga nadamay sab sa insidente ang sibilyang si Camilo Andog, 18 anyos, taga Barangay Dinaig, Puona, Piagapo, nasamdan sab sa insidente ang laing sibilyan nga si Haji Amen Sumagumba apan luwas na kini. You have served our country well. You will never be forgotten by your kalasan and our family. Your memories will forever be etched in our hearts. Pasalig sa opisyal nga paningkamutan nilang matagan og gustisya ang pagkamatay sa mga biktima. Padayon ang hot pursuit operation sa kasundaluhan ug sa kapulisan batok sa mga responsable sa pagpang-ambush. Panawagan namo sa mga lumulupyo sa Puona, Piagapo ug sa silingan nga munisipyo, labi na sa Pantauragat, sa Matunggaw ug Balui. Kung naay nakakita o nakaagi sa inyo ang lugar na maong suspicious nga tao, makikooperar mo sa ato ang kapulisan o kasundaluhan. Tek, padayon karon ang verification nga ginahimo sa otoridad aron matumbok kung si kinsa bagayod ang nagpaluyo sa maong pagpang-ambush. Ang pasalig sab sa otoridad karon ngadto sa mga banay sa mga biktima nga ilang paningkamutan nga madakpan ang mga suspek aron sa matagaan og gustisya ang pagkamatay sa mga sundalo. Tek. Okay, Cyril, no, sa giisgutan nimo ang ang giingong hot pursuit operation. So nagtuo ba ang mga sundalo nga naalang sila duol sa area diha pangitaon katong mga responsable sa mga pagpang-ambush? Tek, base kang sa hepe no sa kasundaluhan, ang ilang gikabutyag nga ang ilang area of responsibility anaa sa boundary sa Lanao del Sur ug Lanao del Norte kung asa matud pa kusog ang impluwensya sa kining giingong grupo sa Dawla Islamiya. Busa padayon pa ang ilang verifikasyon nga ginahimo kung kining mao ba nga teroristang grupo ang nagpaluyo o nagpaarak na miresulta sa pagkamatay aning upat ka mga biktima, tulo ka sundalo o sa kasibilyan. Tek. Okay, katapos sa pagkutanan na lang, no? Tungod kay naamagod na ang Dawla Islamiya sa mga lugar, doon na ba yung mga pagduda ang kasundaluhan nga na posible, no? Nga naabay mga supporter ning grupo diha kay maong nakatuyok-tuyok sila maong dapita. Tek, karon na sigon sa kapulisan ingon man sa kasundaluhan na nagpa-deploy na sila og mga dugang forces ngadto sa kining Puona, Piagapo o gagilibot na kining mga hilit nga areas labi na dito dapit sa may sapa kung asa ni agi kining tulo ka sundalo o kining usa ka sibilyan nga namatay. Ila nang gi-deploy ang mga dugang forces dito nanguha og mga impormasyon
aron mahimong lead nila sa pagsubay kung asa misibat, asa midagan kining allegedly siyam ka mga armado nga kalalakian nga nagdala og M14 rifle. Busa kana ang ginapanubayan karon sa tuwang otoridad aron matumbok, madakpan kini nga mga suspitsado na nagpaluyo sa mga nga pagpang-ambush. Tek. Okay, hinaot magmalampuso na itong mga kasundaluhan ni Ana. Daghang salamat, Cyril Chavez. Gibantayan karon sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang kasapaan sa Davao City sa posibleng pagsaka resulta sa walay puas nga pag-ulan. Sayron pa ang dugang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sila gawa sa Davao City, pipilasab ka lugar sa Mindanao ang gibaha dala sa walay puas nga ulan tungod sa low pressure area. Nagpabilin pang kalmado ang mga kasapaan sa Davao City gikan sa Davao River, sapa sa Matinapangi ug sa Ulas. 24 oras kining ginabantayan sa CDRRMO aron makapatuman og preemptive evacuation sa higayong mukalit ug saka ang tubig. Niadtong Biyernes, misaka ang tubig sa Suwawan River. Makita kining usa ka portion nga milapaw na sa kilid sa sapa ang tubig. Mihaguros usab ang tubig baha sa Cogon Creek sa Barangay Malagos nga tributary sa Davao River. Nagpatuman dayon og preemptive evacuation sa mga kasapaan sa Davao City ug sa Davao River sa mga residente sa Barangay Matina Crossing ug Matina Gravahan sa mas luwas nga lugar dihang misaka ang tubig sa Davao River ug Matina Pangi. Pipila usab ka banay ang gipahiklin sa Barangay Lacson, Gumalang, Waan, Maa, Mandug, Tigato, 2-A ug 8-A. Gilayon silang gihatagan og pagkaon sa taga CSWDO. Hinuon, nakauli gilayon ang mga residente human mikanaog ang level sa tubig. Sa Zamboanga City, kapin 200 kabanay ang mibakwit sa Talisayan Elementary School tungod sa pagbaha sa Purok 1, 3 ug 5 sa Barangay Talisayan. Mato di Barangay Kagawad Christian Bascones, alas 3 Lunes sa kadlawon, diyang milapaw ang tubig sa sapa o misulod sa kabalayan. Gani, usa ka balay ang naguba tungod sa tubig baha. Nangayon og tabang ang barangay sa Zamboanga City LGU aron tabangan sa ilang panginahanglanon ang mga mibakwit. Samtang kapin 30 sab kabanay ang apektado sa pagbaha sa pipila ka purok sa Barangay Ayala. Mato di Barangay Kagawad Anthony Watton, apektado ang upat ka mga purok sa ilang lugar. Pero wala mibakwit ang mga residente o gipangsaka lang sa luwas nga lugar ang ilang mga gamit. Nakasinati-sab og grabing pagbaha ang Barangay Patungkayo sa Dato Muntawal, Maguindanao Province tungod sa kusog nga ulan. Mihiklin dayon sa mas luwas nga lugar ang mga residente, daplin sa sapa. Gibantayan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ang sitwasyon sa lugar sa posibleng pagsaka pa sa tubig baha. Tungod sa nasinating ulan sa General Santos City adlong Domingo, nagtakilid na kining usa ka poste human mahagsaan og sanga sa Sampaloc sa Dijo Street, Purok 28, Barangay Lagaw ning syudad. Resulta, duha ka balay ang nawad-an og linya sa kuryente. Wala hinuoy na aksidente sa moong hitabo. Kaganinang alas 3 sa kadlaw, nahimutang ang low pressure area sa gilayon nga 100 kilometers sa southwest sa Cotabato City. Kani nga low pressure area nahisulod kini sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Kani nga mga duha ka weather systems mo'y nakaapekto karon sa atua dinhi sa Mindanao. Sila sa karon nakasinati gihapon og madag umong kalangitan ingon man patak-patak nga pag-ulan in Davao City. Busa abiso sa mga otoridad ngadto sa mga nagpuyo sa landslide o flash flood prone areas nga magbinantayon gayud sa lakat sa panahon. Sheila. Daghang salamat, Argil Relator. Mga residente sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City ang gipabakwit human misaka ang tubig sa Cagayan de Oro River. Samtang pipila ka lugar sa Mindanao ang gibaha usab tungod gihapon sa walay puas nga pag-ulan. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Ingon ani ang sitwasyon sa Paradise Zone 1 sa Barangay Bonbon Sabado sa gabi. Human nga hinay-hinay milapaw ang tubig sa Cagayan de Oro River. Nanggawas ang mga residente sa ilahang mga panimalay. Human nagpatuman og preemptive evacuation ang barangay ug ang CDRRMD. Prioridad sa mga i-rescue mao ang minor de edad ug mga senior citizen. May kooperar kuno ang mga residente, hinungdan hapsay ang evacuation. Sumala sa CDRRMD tungod sa way puas nga pag-ulan, misaka ang level sa tubig sa Cagayan de Oro River
dungagan pa sa tubig gikan sa talakag ug baungon sa Bukidnon. Nalikas na nila kapitan ka kanina, well before ta niabot, nagpipila ka pamilya karon nila kung milikas ito sa ilang court para dito po sila magpalabay sa lagabhion. Human sa baha, ang mga residente sa Barangay Bunbon hinay-hinay nang mibalik sa ilahang mga panimalay. Gani ang uban kanila, nanguha og mga inanod nga kahoy daplin sa sapa. Gamiton kuno nila kining pangsugnod. Parang dili ta kapalit og sugnod. De ana karon nga na ako diri kalingaw. Sa bugha, bulad. Nahadlok na ko ba kay napubya na ba ko sa sindong. Naku, kuy Ginoo ko na alas ingon nila ang tao balas 12, alas 8 nagtaob naman. Nakaroon ng mga ronda dinhiman sa bulod. Kulbaan naman sila, gipabakwit nilang mga tao. Kaya nagpanik naman sila. Samtang sa Iligan City, na sinati sab ang kusog nga ulan, hinungdan gibantayan pag-ayo sa otoridad ang level sa tubig sa sapa duol sa Mandulog Bridge sa Barangay Hinaplanon. Makita ang kusog nga sulog sa tubig sa sapa, resulta gihapon sa way puas nga pag-ulan sa lugar. Sigon sa pag-asa nga ang nasinating pag-ulan sa mga milabay nga adlaw tungod sa ITCZ ug tail end of frontal system. Lauman sab ang kalit-kalit nga pag-ulan karong adlawa tungod na sab sa epekto sa low pressure area nga anaa sa Cotabato City ug ITCZ nga nakaapekto sa Mindanao. Atong ginapahimangnuan ang atong mga kaigsuunan ug ato apong mga partner sa local nga DRRMCs na magpadayon og monitor sa ato ang weather condition tungod kay taas ang tsansa sa mga pag-ulan karong adlawa. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Unom katao nga motambong lang unta og kasal ang nadisgrasya sa tukuran sa Zamboanga del Sur. Sakay sa pickup truck ang unom ka mga tao, lakip ang usa ka sundalo diha nga naaksidente sa ginihimong kalsada sa barangay Kamanga Sabado sa hapon. Matod sa tukuran Municipal Police, nawad-an kuno og kontrol ang driver sa pickup truck sa pagkurbadang bahin sa lugar. Hinungdan nga nagtuyok-tuyok ang sakyanan ug nabuak ang windshield ug nalumping sab ang atop niini. Gikan kuno sa Iligan City ang mga biktima nga padulong unta sa Pagadian City kay motambong og kasal. Giliyong gidala sa ospital ang mga nasamdan. Duha ka mga lalaki o dakpan sa anti-illegal drugs operation sa Santos City ug Pagadian City. Ania ang detalye. Nasikop ang usa ka Roy Takber, 32 anyos, atol sa bypass operation sa Macardigos National Highway sa Barangay Labangal, General Santos City. Nakuha gikan sa suspect ang usa ka pakete sa gituwang shabu ug bypass money nga 500 pesos. Gilimod sa suspect nga iya ang droga ug gisugo lang kuno siyang ibaligya kini. Gipangita na sa kapulisan ang giingong nagsugo sa suspect. Sa Pagadian City, arestadong usa ka Roden Amang, 29 anyos, atol sa bypass operation sa Purok Bougainvillea, Tawagan Sur. Ilado kunong tulak og droga ang suspect sa lugar ug nadakpan siya, human gilampigit ang iyang pangalan sa mga nadakpang puser. Nakuha gikan sa suspect ang duha ka pakete sa gituwang shabu nga mukantidad og 31,000 pesos. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon sa mga dinakpan. Ako, si Teco Campo, para sa One Mindanao. Usa ka pulis ang patay sa karambola sa tulo ka sakyanan sa Cagayan de Oro City. Ang biktima nalatayan sa truck. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Kuha kini ni Mark Anthony sa aksidente nitong Webes sa hapon sa CM Recto National Highway Puerto Cagayan de Oro City nga gikalampigitan sa tulo ka mga sakyanan. Makitang nagbuyod sa dalan ug naligo sa kaugalingong dugo ang biktimang giila si Police Staff Sergeant Emerson Macasero, nakadestino sa Misamis Oriental Provincial Police Office, human nga malatayan siya sa dump truck. Sigon sa investigasyon, samtang sakay sa iyang motor si Macasero, mi-overtake kini sa dump truck. Nabanggaan kini sa nagsunod kaniya nga kotse. Hinungdan nga natumba kini ug didto nalatayan sa dump truck. Pag-abot sa rescue team sa lugar, daling gitabang ang biktima nga madala sa ospital apan gideklara kining dead on arrival. Actually wala ra na paspas ang atong pagresponde sa iya ha. Kay try ginato atong best ma-revive siya and eventually nahatod nato siya sa CUMC but sad to say pag-abot sa hospital
dead on arrival na siya as per physician. No? Gikasubo sa mga kaubanang pulis ang maong aksidente. Ilano usab nga ginalihok ang tabang nga pwede nilang mahatag sa nabiya ang pamilya sa biktima. Samtang ang driver sa truck nga si Brian Latuab, 41 anyos, ug sa kotse nga si Florante Kabaktulan, gikustodiya na karon sa Puerto Police Station alang sa pagpasaka og tukmang kaso. So both our suspects are in our custody right now and subject for filing of the case reckless imprudence resulting to homicide. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka pulis nga nakatambong sa prosesyon sa itom nga Nazareno sa Cagayan de Oro City ang nagpositibo sa COVID-19. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ini nga report. Usa ka 33-day-old baby boy nga taga Nabunturan, Davao de Oro ang nagpositibo sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas nitong January 14. Doon na 724 total COVID-19 cases ang Davao de Oro, 138 ang active cases, human 569 ang naayo na ug 17 ang namatay. Duha ka 1-year-old babies ang nagpositibo sa COVID-19 sa Davao City. Usa ka baby girl nga taga Bukana ug baby boy nga taga Turil, asymptomatic sila. Samtang Davao City ang pinakadaghan og COVID-19 cases kagahapon nga anaa sa 107. Samtang ikaduha ni atong Biyernes nga anaa sa 89. Miabot na sa 10,228 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,477 active cases, human 8,276 ang recoveries ug 475 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 40 anyos nga pulis nga taga Barangay Carmen kinsa naka-assign sa mobile patrol sa Police Station 3 ang nagpositibo sa COVID-19. Nakaapil pa kini sa prosesyon sa Black Nazarene. Misaka na sa 3,125 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon ay 356 active cases, human 2,609 ang nakarecover o 160 ang namatay. Sa Iligan City, usa ka 8-month-old baby boy nga taga-barangay Santa Filomena o 11 anyos nga lalaking taga-barangay Tubod ang nalakip sa mga nagpositibo sa COVID-19 nitong Sabado. Ana-ana sa 1,143 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Iligan City. 85 ang active cases, human 995 ang naayo na ug 63 ang namatay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Dulan 200 ka mga Cagayanon ang gidakop sa otoridad human nag-inom sa usa ka arcade bisan gibawal kini sa quarantine guidelines. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Naaktuhan sa mga personahe sa Regulatory Compliance Board kon RCB sa Cagayan de Oro City nga nag-inom ang dulan 200 ka mga Cagayanon sa usa ka arcade sa Barangay Carmen. Ang uban kanila hubog na. Taod-taod na kunong nakadawat og mga taho ang RCB gikan sa mga concerned citizen labot sa illegal nga pag-operate sa mong patigayon nga nahimo ng tambayan ug inumanan sa mga kabatan-unan sa dakbayan. Ubos sa guidelines sa Department of Trade and Industry, mamahimong moinom og alcoholic drink subay sa minimum servings per person. Apan giabuso kuno kini kay daw naghubog na ang nag-inom. Delikado usab kini sa pagtinakdanay sa COVID-19. Nakita na to dito tuod man daghang kaayong ilimnom nakaubog sa mga lamisa. Mura bagihimo lang na circumvent ang katubang gialaw sa DTI nga to maximum individual servings. Tungod sa kalapasan, giisyuhan sa RCB ug kapulisan ang mga stall owners og ordinance violation receipt kon OVR. Ingon man gipanglista ang mga pangalan sa mga customer nga anaa nasakpan alang sa contact tracing. Nagpasalamat ang RCB sa sumbong sa mga concerned citizens aron matagaan og aksyon ang maong illegal nga operasyon. Kung gignan, sige, pwede mo but purely pagkaon. Utangan ninyo og notice sa gawas nga no alcoholic drinks are sold here. Dili gid mamaligya og alcoholic drinks. Meantime nga ato pang gay settle unsay mga maayong buhaton diha. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gibisita ni PNP Chief Police General Dipolog ang Police Regional Office 11
kung asa ginagurahan ang bagong pasilidad alang sa RT-PCR testing ug molecular laboratory. Anang report. Labing unang higayon nga nakabisita sa PRO 11 si Police General Dipolog sukad siya nahimong Chief PNP. Gipanguluhan niya ang inaugurasyon sa RT-PCR testing facility and molecular laboratory sulod mismo sa Camp Quintin Merecido sa Katitipan, Davao City. Ang maong pasilidad dunay kapasidad nga makatest og sobra gatos ka sample matag adlaw. The third one is dito sa Davao City, and I think it's around 120 mga specific capability para mag-service for first for 11, then sa itong mga duo-duo na probinsya o Mindanao. Kininang ikatulong nga regional office sa kapulisan nga dunay kaugalingong pasilidad sa RT-PCR test ug molecular lab. Sa pagkakaron, gipaabot na lang ang mga mo-duty nga medtech ug ubang personahe nga gipailawon pa sa pagbansay. Priority kay mga pulis. And I leave it to the regional director to direct the health service to prioritize kung kinsa ito na. Because kung capacity niya is 120 per day, so kinahanglan i-maintain yung mga consistently. Up to Saturday, then Sundays, they've got rest day. Waiting for the graduation ng ating mga analyst ng medtech. So, yung natin yung medtech, yung kayo, UP, Genome Center. Once sa mag-graduate sila, yun na lang yung kulang. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Walay giilang nga critical risk area sa ulahing barangay classification and risk assessment sa mga aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City. Ania ang report. Subay sa barangay classification and risk assessment sa COVID-19 cases sa Davao City sukad January 17, walay giilang nga critical risk barangay. Usa lang usab ang high risk barangay ug kini mao ang Tagurano Turil. Sanggit walay critical risk area, wala usay high risk barangay base sa kaduol sa critical risk barangay. Samtang adunay 5 ka moderate risk areas ug kini mao ang 16B, 35D, 39D, Bunawan proper ug Marapangi Turil. Duna usay 3 ka moderate risk barangays base sa kaduol niini sa high risk areas ug kini mao ang Eden Turil, Kilate Turil ug Tungkalan Turil. Sa pagkakaron, ang 173 ka barangay nga wala na mention gikonsidera nga low and minimal risk barangays. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Usa ka panakan sa General Santos City ug usa ka balay sa Butuan City ang nangasunog samtang nag-ulan. Si Argil Relator alang sa dugang detalye. Wala na gamit nga nasalbar sa Puericulture Maternity Center nga nahimutang pipila kilometro ang gilayon sa General Santos City Fire Station human kini nasunog Lunes sa kadlawon. Sumala sa security guard sa 67 anyos na nga paanakan, nag-ulan atong tungura dihang nadungog niya ang pag-spark sa kaduhang andana sa maong gambalay. Una nahitabo ang pagbuto, dayon nagkalayo na. Giluwas gilayon niya ang 3 ka pasyente nga naa didto dihang nahitabo ang maong sunog kung asa ang usa bag-ulang nanganak niya atong Domingo o gibalhin sa duol nga ospital. Ang tao walang problema, ang gamit wala talaga kaming sinalba ng gamit. Gideklarang fire out human ang 30 minutos. Wala sa inaangol atol sa maong insidente. Padayon pa ang investigasyon sa kabomberohan sa hinungdan sa maong sunog. Sa Butuan City, usa ka balay sa barangay Doongan ang nasunog. Sa investigasyon sa kabomberohan, tungod sa sagunsong pag-ulan, nagatulo ang tubig sa atop sa maong balay kay panag-iyahan ni Elizabeth Santillan, hinungdan sa electrical short circuit. Karaan na sabkuno ang balay ug wala na natiman ang electrical wiring niini. Ana sa 9,000 pesos ang danyo sa maong sunog. Walay nasamdan atol sa maong insidente. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Mga kapuso, kung masaag kamo sa Bukidnon Province, hapit kamo sa landmark sa Kabanglasan. Kung asa, makita ninyo ang ginatawag nila nga the big corn. Pero pahimangno sa otoridad nga hugot nga health protocol ang ilang ginapatuman. Kung asa kini, suroy ta, pinaagi na ining report. Kinsabay dili mahinangha diri sa landmark sa lungsod sa Kabanglasan nga ginatawag og the big corn. Nahimutang kini sa tumoy sa bungtod sa Barangay Lambagan.
Dinhi imong makita ang kalapad sa bukid sa lugar, plus ang mga panganod na daw mutabon sa kakahuyan. Sa mga mubiyahe dinhi, dili gayud malikayan nga mosaka sa bungtod aron magpahulagway sa dakong mais. Landmark kini sa lungsod tungod ang numero 1 produkto ug panginabuhian sa mga tao, mao ang pagpananom og mais. Mga view lang at sada. Kung na ka dito, ang uban kung ganahan magtanaw kay og hapon daw mura daw dagat ang ubos. Kanang buntag sayo magid kalabanan sir. Busa mapagrupo o lovers man, magpahulagway gayud sa lugar. First time jud. Unsay mas ingon mo sa lugar? Tsara ba sir? Tsara kayo. Tsara siya view gyapon. Ang klima. Mas bugnay gud dire sir. Mas maayo kung munaog ng pags dire sir. Sa ubos nga bahin sa landmark, dunay naghulat nga gutuhan. Init nga sabaw, perfect sa cold and foggy weather. Lami siya. Ang weather perfect sad kaayo kay tanawa all foggy morning. Mapit gyud ta sa kananan sa landmark kay naa diri ang first nga goto sa Kabanglasan. Nga gina-improve gyapon namo ang unsa ang beef goto sa uban. Pero pahimangno lang sa tagdumala sa mga musuroy sa lugar, hugot nilang ginapatuman ang health protocol kontra COVID-19. Ako, si Rial Soroche, para sa One, Mindanao. Mga kapuso, way puas ang among pagatunog balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw pulay sa mga dagkong balita sa nagkadaing riyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong balita sa Mindanao karong adlawa, live gapon dinhi sa Malabalay City, Bukidnon. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sheila Vergara Rubio. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.